Kumusta ka mong tanan din ha? Daghang salamat nga kita gihapon makatuon sa pulong sa Ginoo. Kay akong kalipay nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Kay walay laing pulong karon dinhi sa kalibutan, walay laing libro nga makahatag nato og kaadman informasyon may tungod sa atong Ginoong Hesukristo ug may tungod sa kaluwasan. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang Ginoo nga magauban kanato karon. So atong ipiyong ang atong mga mata, atong concentrate nga ang Ginoo nagauban kanato karon. So magampo kita. Sa ngalan sa Amahan nga mao'y gapadala sa anak, sa ngalan sa anak nga mao'y nagpakamatay dito sa Kalbaryo, aron nga kami maluwas sa kasalanan. Sa ngalan sa Espiritu Santo nga mao'y musulod, nga mao'y magdumala sa among kasing-kasing. Kami nagaampo karon Ginoo nga hinaot paunta nga ang imong pulong karon adunay lugar sa among kasing-kasing. Nga ang among kasing-kasing maepektuhan, Lord. Nga kami mahibalo nga ikaw nahigugma kanamo. Ikaw manggihatagon. Gihatagan mo kami sa kinabuhi nga walay katapusan kung kami motuo mosalig nga na kanimo. Ginoo, naghangyo sa kami sa Espiritu Santo nga may magatudlo kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Kumusta ka mong tanan? Nagpasalamat lang kog dako sa tanan nga mitabang. Daghang salamat sa mga warden nga gihatagan kitag panahon nga makatuon gihapon. Sa mga tao sab nga ga-preparar sa snacks. Daghang salamat. Dili lang sa snacks kundi sa television katong gabantay. Daghang salamat sa tanan. So sa among panahon karon diri sa Regina, Saskatchewan, Canada, sa siyudad sa Regina, sa probinsya sa Saskatchewan, sa nasyon nga Canada, gasugod na og tugnaw, winter. Wala ni sa ato sa Pilipinas, apan naanad nami diri kay paghuman og 47 ka tuig mura og naanad nami sa ting tugnaw bisag tugnaw kayo. So ang akong sakyanan preparado na sa winter, bag-ong ligid para sa winter, para dili mag-slide, para kung daghang snow makadalagan gihapon. Bag-ong change ang transmission oil. So ready na ang tanan, ang akong garden nalimpyuhan na para preparado para sa Abril nga magtanom, Abril or Mayo. So kay ang winter namo dinhi dugay kaayo. So hinaut po ta nga maayo kamo dinha. Karong adlaw magtuon kita sa usa ka istorya ni Jesus sa Mateo kapitulo 20. O usa kita magtuon, mangutana lang ko ninyo. Naa ba mo'y boss o foreman nga maayo o dili maayo? Siguro naka-experience ka mo nga naay agalon nga dili maayo, naapoy agalon nga dili maayo. Ako usab naka-experience ako ana sa akong kinabuhi. Dinhay akong boss sa una, dinhay kapitan sa una nga gamay lang sayop namo mosyagit dayon siya. O dinapugoy boss diri sa among lugar nga maayo kaayo. So mopalit siya kape namo o maayong modayig. So naka-experience ako og mga boss ingon ana kamo usab. So karong adlaw mulantaw kita og usa ka istorya ni Jesus. Nga usa ka boss, usa ka tag-iya sa yuta nga maayo kaayo. So usa naa sa kapitulo 20 sinulat ni Mateo. Pero usa na to kining istorya ni Jesus mura ni sa parable. Ang parabulo
mura ni siya istorya, mura ni siya istorya nga tupad sa prinsipyo nga gihatag nato. Usa ka principle nga gihatag sa atong Ginoong Kristo. Og kining parabulo sa atong gitun-an na nga usa ni ka istorya nga yutanon pero ang buot ipasabot langit nun. Yutanon nga istorya nga common kayo pero espirituhanon. So usa nato ning masabtan ning kining sambingay, parable sambingay, ang maayong himuon nga atong tun-an, atong basahon unsay nahitabo sa wala pa ang sambingay o pagkahuman sa sambingay mao na giingon nga konteksto para duol kita sa interpretasyon. So atong tun-an ang mga background kay usahay na makadungog mo, maka-experience og ubang mga tao nga mag-memorize lag mga bersikulo, pagkahuman mulokso sa usang bersikulo, pagkahuman mulokso sa usang bersikulo, memorize nilang bersikulo, and then maghatag sila conclusion. Apan ang maarang-arang nga pagtuon sa usa ka prinsipyo mao nga ang konteksto unsa tan-awon ang tanan. So sa unang panahon, sa panahon ni Jesus, ang mga teachers, ang mga rabbi, mahilig sila mag-istorya. Ang pagtudlo nila mao ang pagtudlo og sambingay. Karon si Jesus usab 35% sa iyang pagtudlo sa Bible sambingay. Karong panahon na sa atoa na ay television, na ay Facebook, so mura og mahilig murag lain kaayo pod kaysa unang panahon. Sa una istorya. So ako gusto usab kong maminaw mga istorya. So atong tan-awon unsa may nahitabo previous sa wala pa ning parable, unsa may nahitabo. So atong ang nahitabo, usa sa nahitabo nga dinhay usa ka bata sa Mateo kapitulo 19 ni. Dinhay usa ka bata nga sikat, mayaman, relihiyoso, maayong tao. Unsa pa tong uban? Miadto siya ni Jesus. Miingon siya, unsa may akong buhaton nga makuha ko nga makaadto ko sa kinabuhi nga walay katapusan, makaadto sa langit. Miingon si Jesus, ang napulo ka sugo, imo ba nang nahimo? Miingon siya, oo, sa bata pa ako na nang nahimo. And then, ang importanteng gipangutana ni Jesus, ibaligya nimo ang imong kabtangan, ihatag nimo sa mga pobre, sa mga kabos, o sumunod ka kanako. Kay balo ka? Ang bata dato kayo. Di wala siya kaya nga iyang ihatag ang iyang kabtangan ug ihatag sa pobre ug paghuman mosunod ni Jesus. Nakita man ni Jesus nga ang iyang kabtangan, ang iyang abilidad, ang iyang pagkamaayong tao, maumay iyang Ginoo, labi na ang iyang kwarta. Mao'y Ginoo niya. Gisulayan si Jesus o kitan-aw nato. Kinsa may importante nimo? Kaya mong kwarta o ako? So ang bata milakaw o he was very sad. Wala ta kay balo kung ang bata ba mibalik ni Jesus. Og dito usab ato usab nga nahibawan nga ang mga disipulo nangutana, lisod ay kayong makaana sa langit, sa gingharian. Miingon si Jesus, masayon pa sa kamelyo nga mosulod sa mata sa dagom kaysa dato nga makaadto sa langit. And then miingon si San Pedro di ay, San Pedro. Unsa may makuha namo niini? Dugay naming nagsunod kanimo, sobra na sa 2 ka tuig
among gibiyaan ang among pamilya, among gibiyaan ang among trabaho. Maayong trabaho nako sa pangisda, maayo. Si Mateo, maayo ang iyang trabaho, collector, dakag kwarta. Si San Pedro mingon, unsa may makuha namo ani sa pagsunod nimo? Maayo ang iyang pangutana. Ang iyang ang ning pasabot, unsay makuha nimo? Aduna usa ka prinsipyo nga unsa man di ay mosunod ba kita ni Jesus tungod kay naatay makuha o tungod kay kita nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo. So dako kay na. So tan-aw nato, and then si Jesus miingon siya nga do sa ka prinsipyo nga katong naulahi mahiuna o katong nahiuna maulahi. So tan-aw nato, so katong mga sitwasyon naghatag ang atong Ginoong Hesukristo og usa ka lesson pinaagi sa sambingay. So basahon natong sambingay kay naibalo na tag unsay background. So ang title, so guys, naa na mamudinha sa sinulat ni Mateo Kapitulo 20. Ang Mateo, unang libro sa New Testament. So, sugdan na daw. Ang mga mamumuo sa parasan, ang mga trabahante sa parasan sa grapes. Mauni ilang tanom didto. So tanaw nato nga naay mamumuo mga trabahante ug naay tag-iya. So tanaw nato verse 1, versikulo 1. Ang paghari sa Dios sama niini. So gi-explicar ni Jesus nga ang paghari sa Dios sama niini. Ang gingharian kung si Jesucristo ang nga naa sa sulod sa imong kasing-kasing, apil ka sa gingharian ni Jesus. Gasugod ang gingharian karon nga buhi pa kita og hantod nga kita mamatay, nga hantod nga kuhaon ta niya hangtod sa kinabuhi nga walay katapusan. So moingon siya nga kini ang kinaiya, kini ang attitude, kini ang character sa usa ka tawo nga sumusunod ni Jesus. Tanaw nato. Mingon siya, adunay tag-iya sa usa ka parasan, dinay tag-iya sa umad. Ako kay ning uma nga grapes nga milakaw sa iyo sa buntag aron pagpangitag mga tao sa iyang patrabahoon, mag-harvest, mag-ani. So sa unang panahon adunay mga sa panahon ni Jesus adunay lugar dito nga ang mga tao magpundok o gusto sila mo trabaho. So kung naa kay patrabaho, muadto ka lang dito sa Tiangge o mangita magtrabaho. Sa himalalod sa una usab, sa gamay pa ko naay mga magsaka og lubi, gatindog didto o muadto ka lang didto o imo silang i-hire nga aduna kay ipadagas karong adlaw. So naapod sila ingon ana. So, ang tagya sa parasan miadto dito, nangitag trabahante. Verse 2, versikulo 2, misugot siya sa paghatag kanila sa naandang suhol, nga usa ka denaryo ang adlaw, ug ipadala sila ngadto sa iyang parasan. So, nagsabot sila nga ang sweldo usa ka denaryo. Mao nay sweldo sa usa ka ordinaryong tao dito. Mao po nay sweldo sa usa ka sundalo. Dire sa ubang lugar, dire sa Mua, ang uban sweldohan og $15 sa usa ka oras. Ang uban $20 pero sa mga ordinaryong tao mga 15 sa usa ka oras. So anyways, usa ka adlaw, usa ka denaryo, nagsabot gyud sila. 3 versikulo 3, sa pagka-alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug dito nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. So, sa bosa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamo hustong suhol. So, tan-aw ninyo, ang usa nagsabot kini siya miingon hustong suhol. Og nangadto sila sa pagka-alas 12 o sa pagka-alas 3, mao gihapon ang iyang gihimo.
nagkuha gyapon siya trabahante. Unya sa hapit na gato mo alas 5, miadto siya sa merkado og dito nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw? Sila mitubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Og miingon siya kanila, kung mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. So, tingali, wala kita mahibalo kay wala gisulti diri sa Bible. Nga tingali gusto gyud niya nga kanang adlaw mag-harvest nga mahuman gyud kay basig madaot panalitag diri sa amoa. Kung ang mga farmers makahibalo sila kay mahibaw man dinhi nga sa sunod semana mag-snow. So ilag yung humanon dayon ang pag-harvest, pag-ani para dili madaot. So usay magtrabaho sila tibok gabi, 24 oras magtrabaho sila para matapos gyud ang trabaho. Kini usab siguro nga gusto gyung mahuman dayon ang trabaho. So nagsuldo siya sa sugod sa buntag o ang usa bisag alas 5 na nagsweldo gyapon siya, nagkuha gyapon sa trabahante. Tan-aw nato. Og versikulo 8. Sa pagsalop na sa adlaw, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas. So naay tag-iya, naay kapatas. Tawga ang mga trabahante o hatagi sila ilang suhol. Miingon siya, unaha pagsuhol katong ulahing gipatrabaho o ipaulahi katong unang gipatrabaho. Utrohon ako. Siya, unaha pagsuhol katong ulahing gipatrabaho o ipaulahi katong unang gipatrabaho. Ang matag usa nga misugod sa pagtrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan og usa ka denaryo. Usa ra ka oras ang trabaho gisulduhan niya og usa ka denaryo. Ang sweldo sa usa ka adlaw. Ang matag usa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan og usa ka denaryo. Busa sa pagduol, that is verse 10, busa sa pagduol na sa mga tao sa unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan, ang tag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. So gisuldoan gyapon og pareha usa ka denaryo. Unsa may bation nimo kung ikaw nagtrabaho ka? Init kaayo. Kining uban usa ra ka oras pero ang sweldo pareho lang. Unsa may imong bation? Gidawat nila ang ilang suhol og nagbagotbot sila batok sa agalaw, nagbagotbot, nagbagolbol. Dili lang usa ni kabagolbol kundi siging gabagolbol. Sa kung basahon nato ang grammar ni ini, siging gabagolbol. Versikulo 12, mingon sila, kini mga tawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw og napagod sa kainit. Usahay sa Pilipinas init kayo. Apan bisan pa niini imo silang gihatagan samang suhol sa imong gihatag kanamo. So mao ba nay inyong reaction? Ngano man nga kami gatrabaho og husto ug kining uban usa ra ka oras ang sulod pareho lang. Ang agalon mitubag kanila. Pamati ra. Ang sa original miingon nga amigo, pamati mo. Wala siya masuko, yang giinan nga amigo. Wala akong maglimbong nimo. Kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo sa usa ka adlaw. Tinuod man, nagsabot man sila. Kasulduan ka namo. Karon, versikulo 14, dawata ang imong suhol og pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo.
wala ba day bingon siya sa versikulo 15, wala ba day ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto. Miingon ang tag-iya. Ako ning kwarta, ako'y mahibalo. Kung ako generous, manggihatagon, maunay akong prerogative, maunay akong desisyon. Hatagan sa akong gihatag kanimo, that's verse 14. 15, wala ba day ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto. Magpakialam ba mo? Akong gusto nga ako silang tagaan. O nasina ka ba hinuon? Kay ako manggihatagon man. So, nakita sa amo nga sila nasina. Pagkatapos ni ini si Jesus, may tungod sa sambingay, miingon siya. Busa, si Jesus miingon, busa kadtong naulahi mahiuna o kadtong nahiuna maulahi. Unsa may atong makita ni ining sambingay ni Jesus? Unsa may mga prinsipyo nga atong makuha sa giistorya ni Jesus? So at atong hinumduman nga si San Pedro miingon nga unsa may makuha namo ni ini? Dugay naming nagsunod nimo, unsa may maako ni ini? Unsa may makuha namo ani? Mao na naghatag si Jesus og istorya so atong tan-awon kinsa maning tag-iya. So kini sambingay usa ka istorya nga yutan-on, pero ang bote pasabot langit nun, espirituhanon. So mangutana kita, kinsa man ni sa istorya ni Jesus, kinsa man ning tag-iya sa yuta? Tag-iya sa yuta mao atong Ginoong Amahan. So kinsa man ning mga trabahante nga nagreklamo, kana sila mga Kristiyanos sumusunod ni Jesus, nga ang uban duga nang misunod ni Jesus, o ang uban sa bag-o lang, apan ang ilang gasa, ang ilang sulok pareho lang, kinabuhi nga walay katapusan. So unsa may gitulo ani sa atong Ginoong Jesucristo? Unsa may principle? Unsa may makuha nato nini sa tag-iya? Unsa may makita nato unsa may paglantaw ninyo sa tag-iya? Sa nagpatrabaho sa amo, maayo ba siyang amo o dili? Fair ba ang amo? Unsa inyong paglantaw sa tag-iya sa yuta, sa agalon? Dili makiangayon? Unjust ba siya? Or manggihatagon? Unsa may inyong paglantaw? Atong makita nga kining tag-iya, manggihatagon. Wala siya nagpili kung nagtrabaho ba kag husto o dili. Usa niya na ka principle nga atong malantaw, kini naghatag ni may tugod ni sa kaluwasan sa tao. Kung unsa ang gasa nga gihatag. Si Pablo, nagsulat siya sa simbahan, sa mga Kristohanon dito sa simbahan sa Efeso. Mga 2,000 na katuig karon. Mao ni giingon ni San Pablo, daghang nakahibalo, mao ni principle sa kaluwasan. Mingon si Pablo, kay pinaagi sa pagtuo or pagsalig or pagsandig nato, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Tungod sa iyang grasya, siya manggihatagon, naluwas kita. Dili sa inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Dili dahil kita kay relihiyoso kita gusto. Dili dahil kita nga simba or na memorize nato ang Bible o daghang kang nahimo sa Ginoo. Kung dili, mingon si Pablo, dili sa inyong buhat, kundili gasa sa Dios.
Kay sa unang panahon ang mga reliyosong mga tao miingon sila nga, ako malangit na ko kay reliyoso ko kayo. Nagbuhat sila gusto, moadto sa simbahan, moadto sa templo, daghang himuon, mag-ampog daghan kayo, aron nga sila dawaton. Apan si Pablo miingon, dili sa inyong buhat kundili gasa sa Dios. Dili gikan nimo ang kaluwasan, gikan sa Dios. Tungod kay generous manggihatagon ang Ginoo. May sumpay pa si Pablo, busa walay makapasigarbo ni ini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong paningkamot. Bunga man kini kay gikan ang kaluwasan sa atong Ginoong Hesukristo. So unsa pay makita nato kinsa may gatawag, kinsa may nangita sa trabahante, ang amahan. Ang nangita sa trabahante mao ang tag-iya sa yuta, ang boss, ang agalon. Sa ato usab sa Kristohanon, ang nangita nato mao ang Ginoo. Ang uban iyang gitawag sa bata pa. Ang uban gitawag nila sa tigulang na nga mituo misalig ni Hesus. Ang uban siguro na tigulang sila kay mituo sila nga sa ilang mga abilidad makaadto sila sa langit. O sa tigulang dool na sa tigulang sila na nakita nila nga ang kaluwasan di ay ang pagsalig ngadto sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang gihimo dito sa Kalbaryo. Dili man ikaw nagpakamatay. Dili man kita ang mipalit sa atong mga sala. Ang atong Ginoong Hesukristo man. So, unsa pa man atong mahibaw-an dinhay usa ka mahibaw-an nato. Ikaw ako nahibalo na. Mahinumduman siguro nga sa dihang si Jesus didto sa cross, dinay duha ka kawatan. Nahibalo kita nga usa wala gyud mo tuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang usa mituo. Unsa may giingon ni Jesus? Karon dayon ako kang dalhon dito sa langit. Ako kang dalhon sa akong gingharian, sa akong amahan. Imagine ang kaluwasan niya sa duol na siyang mamatay, dito niya nakita nga si Jesus ang makaluwas sa iyang kaugalingon. So, ang kaluwasan karong adlaw ang kaluwasan kung kamo nahibalo, dili kita magpaabot nga duol na kitang mamatay, duol pa nato hangyo ng Ginoo nga mosulod sa atong kasing-kasing karong adlaw, kay walay mahibalo sa atong kinabuhi. Anytime, bisag unsang orasa, kuhaon kita sa Ginoo. So ang giingon ni Jesus nga siya lang ang source sa kaluwasan. Dili kita magpaabot nga doon na kitang mamatay. Kundili karong adlaw, kung nadungog ninyo, mao'y adlaw sa kaluwasan nga atong isalig ang atong kaugalingon. Dili tungod sa atong gibuhat, kundi tungod sa iyang grasya, tungod sa iyang gasa. Pananglitan atong tan-awon, pananglitan kitong tag-iya sa yuta. Gihatagan niya gasa. Kay gusto man niya, maunay kinaiya sa atong Ginoo, manggihatagon. So, ang giingon dinhi, busa kadtong naulahi mahiuna o kadtong nahiuna maulahi. Sa atong paglantaw usahay nga daghang mga tao dinhi sa kalibutan nga dili Kristohanon. Makaingon kita, wow, gipanalanginan sila sa Ginoo. Dato dakan og kwarta. Popular sila kaayo, sikat, mo'y paglantaw nato. Apan wala sila Ginoo.
So sa panahon sa panahon nga mobalik ang Ginoo nga kita kuhaon katong mga tawo nga sikat karon silang maulahi. Katong mga tawo nga pobre karon diri murag na paglantaw sa mga tawo kita naulahi apan sa lantaw sa Ginoo nga kita adunay gasa didto sa langit. So magampo kita. Amahan namon nga ngitnon, daghan salamat sa imong gitudlo karon sa mga prinsipyo nga among gihatag karon. Daghang salamat Ginoo nga kini ang maayong balita nga dili day tungod sa among mga maayong gibuhat kundi sa imong gibuhat kanamo. Nga Ginoo, samtang kami among akseptahon kas nga mosulod sa among kasing-kasing nga ang Espiritu Santo mo'y magatudlo kanamo nga kami mag-alagad nga na kanimo. Ang among maayong buhat mao ang prutas sa among pagtuo nga na kanimo, mao ang bunga, Lord. Ginoo, daghang salamat nga ikaw nagpakamatay dito sa Kalbaryo aron nga kami mahatagan og gasa. Hinaot pa nga usab kami mosalig nga na kanimo. Hinaot pa unta nga ang ubang mga tawo makakita sa among kinabuhi nga kami ang mahimong suga dinhi sa kalibutan. Pasayloa kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus, Amen.